Balik ka sa Japan ulit? Oh, dito ko sa Kyoto, Japan ay. Ang sultihan dito, basta doon sa hinapon na. Oh, di na siya, nilapon? Oh, nilapon ng relo. Pulasan, kanang plato, panaksan, kanang bata magduwa-duwa da, ligsan, kanang tao hapit na mamatay, kiwasan, wai batasan. Hinapon, hinapon. Uy, nak. Unsa man imong gidada? Ban paper ni tay nga dunay drawing. Pakita ko na ko be. Dara tayo. Uy, kinsa may ga-drawing ani nak? Ako good tay. Maayo man day ka mo drawing og unggoy nak. Unsa goy unggoy tay? Kay unggoy man jud bitaw ni imong gi-drawing. Di man guna unggoy tay. Kun mao na nga nili unggoy, unsa man day ni? Wa di ka kailangan tawhana tay? Ha? Kay ikaw man bitaw na. Ay! Babe, kinahanglan ako musuod? Ay, ayaw sa, babe. Ay, dili pwede, babe. Kinahanglan na dyan lagi kumusuod. Pero, babe, pagpuyo sa lagi diha, di pa ko ready. Unsa ba di ready, oy? Sige na musuod na lagi ko. Giingnan kang dili pa lagi ko ready. What? Dili ka kasabot? Musuod na gani ko, no? Kay grabe na kong litas kong trabaho. Oh, abi mo ko na kung gunsa. Mauna diha. Kay magsige makagtanaw og porn kada gabi. Ay!